Abusaran pahimuslan o gamiton ka sa mga taos palibot nga way konsensya. Mangingilad mang gamitay og maro sila. Hoy! Mangawat ka bayabas no? Love damang boy. Kalau mo lang magkagkuag damang. Nangawat man kag bayabas. Sikon ko nimong ngipon karon. Tangan ko nimong ngipon karon. Huligan mo na. Mugo mga ito bayabas ko. Kaya dagan may babas na mo ha. Di sa ko kadulot. Amang raong ipangita kayo. Angul! Angul bayabas, angul! Saan mo lang? Opo. Ay! Hinay, ibabali na sir. Sugi, umulupad. Uy, Virgo! Asa ka manggikan? Wala, si Birto. Mura man na siya naghilak lagi na eh. Amang kagikan. Ito bayabas ano eh? Ha? Ano man to? Bayabas, nandito ba? Ano ko sa mga? Uwa, bayabas na. Ipitikon mo kung nabila. Isipta kayo. Di, alabila? Oo, dito. Bayabas sir, kung kayo. Ilang bayabas? Nahinog. Bro, mamitig sa nabila eh. Nahin kayo. Hala, mamitik. Di mo siguro kabalo mangwa ka dili masapon god. Ana ram ko kwato. Ana. Pamangilabot. Ana ko napitik ko. Ano daw? Sige dagan. Ana mo siya. Mangwa tata, ako'y bahala. Ayaw, sao man nimo ni? Kabalo na ako sa kung buhaton. Ako, huslan ako inay. Sos, ayaw na sos. Ay, papangilabot. Hulos ra mga kuan. Ay, dili man ni imo kung minabuhat ani. Ito na, hulos ra mi. Minabot ani, oy, samok. Hulos ra mi. Minabot ani, oy. Samok, minabot tao. Bakit ang minabot ko dito, ha? Dili man ko magbayabas na. Akurat mong kuwaon no katong akong tabanog masayod dira sa bayabas dili akong tabanog na. Pag anak ungiga, ada din sa hangin paig mo diya sa imuha wala na ko tuyo. Kuwaon ra man tan ako ng tabanog. Kuwaon ako ba? O sige, kuwaon mo diha pero ayaw na nakuha akong mga puno sa bayabas di ako para ba nang ibalik di ugma. Dili man ko mangog bayabas kay dagan may bayabas di ko sa imuha kanang nangalata mga bayabas di ko mo kaon anak kay allergy ko nang bayabas. Sige, sakaon na lang na diha. Kuwaon ra na akong tabanog na. O sige, saka na. Ayan akong tanawa dire kay maulaw ko. Sarang lang ka sa mga manggamitay. Pahimuslan ra ka, imo ka maayo. Abusuhon ra nila. Labi na kung mahibaw-an ka nga naa kay kwartado ulunog amiguhon aron makautang sila. Pagpangutang murag ito'y looy kaayo. Og nawong kung singlon murag irong buang iyan na kang paakon. Naay uban manguyab og mga OFW. Mga burit nga pasalig kay nahigog makuno. Magpadungog-dungog pa aron imuhang hatagan. Seryoso ka pero igura di ay gipangwartahan. Ang uban abusado tungod sa ilang posisyon. Kung kinsa ang naas ubos ilarang iro-iroon. Maong di pirmi maayo ang sobrang nga kabuutan. Kay daghang mapahimuslanon ilatang abusaran. Sisla, dagan na ka. Kala. Tiguma. Oo, na nagkukit. Lah. Gusto mas bertong sayo na dito ako nakakuha dire. Bahis ka si Berto nga. Ako'y nagkat-kat kinukuha ni. Pangag. Maramak itong pangagay, kalagot ko sa tanan. Ako'y dagpo katong nakuha doon ganina. Ako'y nagkat-kat siya nakuha. Samong kayo, kalagot ko sa tanan. Napakalos ko. Bigit! Maramak gini si Berto ba. Pagkakuha sa dagko, gibiyaan na din ko. Kalagot kisot na nun. Kabalos kong pangagap ko. Nanguhagi kag bayabas ba? Wala, nahulog na ako sa bayabas. Nahulog. Nanguhagi kag bayabas? Wala, nahulog na nagilapil. Wala ko nanguha anak. Wala ko nanguha. Tabanog rito mo. Na. Yaw. Ay, mo bayabas to! Sa artista hilaw.
kat bayabas, gihulog sa kanal. Grabe nga acting, nangasamad na. Unya di pagig na monetize, tapos na pagig mauban, nili ka balo mag-share. Oh, sorry. Record! Action! Oh, tara, boss.